ang awit kasadya ning takna. Unsay nakahimo nga kasadya? Dapit sa kahimayaan. It's Christmas season. Salamat sa Ginoo nga niya kaigsoon. Third Sunday, almost to end ang December 2019. Hapit na mahuman, matapos. 100% baka nga ning simba from January to December. Wala ba kay absent? Kung nagsige kang absent, mag New Year's resolution next year. Nga sa sunod tuig, 2020, walay tigom nga di nimo tambungan. Amen? So, siguro dagan ta kapakyasan 2019, but di pa ulahi ang tanan, pwede pa tang mausab. So, tonight, let's hear the word of God. Manindog mo palihog mga igsoon. Atong duulon ang pulong sa Ginoo nga abli atong kasing-kasing kay dunay need ang atong kuan espiritu. Dunay pagkinahanglan ang atong kinasuluran. Dunay pagkinahanglan og ang pagkinahanglan niini dili matagbo sa pagkaon, sa mga butang, sa luho, sa atong mga butang nga atong naangkon, kundi matagbaw lang ni sa presence sa Dios o sa pulong sa Dios. So karong gabi una, tugutan nato nga kanang ang tinuod gyud nga katagbawan mao gyud mohatag og mubutang og root ba kanang mugamot gyud sa atong kinasuluran. So familiar kayo ni nga verse sa Biblia diha sa Juan John chapter 3 verse 16 to 18. Sa New Living Testament, kaya basahan po na ako sa Bisaya. Sige nato ning gisulti nga verse, but tonight, tagahan og kahulugan pagyud og dugang para mulapad pagyud ang atong pagdawat sa pulong sa Ginoo. John chapter 3 verse 16 to 18. For this is how God loved the world. He gave His one and only Son, so that everyone who believes in Him will not perish but have eternal life. God sent His Son into the world not to judge the world, but to save the world through Him. There is no judgment against anyone who believes in Him, but anyone who does not believe in Him has already been judged for not believing in God's one and only Son. John chapter 3 verse 16 to 17, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo niini dili malaglag kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak ngani sa kalibutan aron pagsilot ni kundi aron pagluwas niini. Ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan, apan katong dili mutuo kaniya gisilutan na kay wala man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ang tanan mingog amen. Let's pray. Lord, salamat. Makaplaga na mo aning mga verses, tulo ka verses. Ang imong pinakadako nga gasa ug kanimo nga pinaka maghahatag og gasa. Lord, season of December, mga tao sa palibot, sadya kaayo Ginoo. Apan ang pinakasadya mao kami. Kami nga nakabato ning pinakadakong regalo nga imong gipadala diri sa kalibutan. Lord, open our spiritual eyes karong gabi na nga makita namo unsa ka bililhon ang persona ni Jesus nga imong gipadala diri sa kalibutan. Pinaka sa imuha Ginoo imong gihatag because you loved us so much. Thank you for your word. Salamat Ginoo sa pagtuo nga mag-abot karon sa ngalan ni Jesus. Balik ang tanan mingog amen. Lingkod mo mga igsoon. Now, December, takang kayong before gani ang December, September pa, November, October, November, daghan na kayong nag-prepare for this season sa December. Daghan na kayo nag-andam silang balay, labin magyud sa mga malls. Daghan na kayong nag-andam o mga bagong mga baligya, mga sale. Mong ganing sa Manila, grabe kayong traffic. So kay daghan kayong mall nag-sale.
Tungod kay season karon, kay tunong pod nga ang December is kuan pod siya, end pod siya sa tuig. Ug daghan kaayo ang bakasyon, no? Kaya mga estudyante nagbakasyon na karon, no? Kay ang DepEd taman ra gyud karong atong Biyernes. So taas kayo ang vacation. So ato makita nga kauban sa season nga nag-celebrate ta sa greatest gift of God is nahaluan siya ba kanang nasagulan siya sa daghang kaayong bakante ug daghang kaayong kwarta sa bulan sa December. Daghang kayong makadawat og 13-month pay, daghang kadawat og bonus. So, diri party, reunion, sa pa, kanang vacation, daghang kayo ang magastuhan sa kwarta. Daghang kayong matuan ng mga lugar. No, banding, no? So, banding sa mga teachers, banding sa empleyado, parte sa mga end manggod siya of the year. Pero akong nauna-una nga, somewhat ang meaning sa Pasko, ang kahulugan sa Pasko, natabunan sa material nga mga butang. Naimo siyang murag ordinary nga ang tao, no, kanang Merry Christmas, no, siguro ang ingon pud sila nga ang December is pinaka malipayon nga bulan. Ang December pinaka sadya nining taknaa. Ba't kabalo ba po ka nga ang December is pinaka daghang nag-suicide sa bulan sa December? Because opposite kaayo ang uban. Ang uban malipayon kaayo, ang uban lonely kaayo. Muna nga, dunay uban nga depressed kaayo sa bulan sa December, to kay nibati sila nga wala say pamilya, wala nagtagad nila, so maghikog na lang sila. But opposite po na, malipayon kayo, kay nakagkwarta, no? Nakakauban ang mga loved ones sa mga reunion, sadya kayo. So, ako nakita nga, ang tao sa kalibutan, magsadya lang, smile kayo, then makapasaylo siya kay Pasko, makahatag kay Pasko. Pero pag human sa Pasko, wala na sulod ang rep. Hurot. Murag, but salamat sa Ginoo. Dili man tataga kalibutan. We celebrate Christmas every day. Amen? We celebrate God's goodness. Atong giselebrar ang gugma sa Ginoo kada adlaw sa atong kinabuhi. So tonight, tuguting ang pulong sa Ginoo mo ministeryo nimo aning tulo ka bersikulo nga gibutang sa Ginoo sa akong kasing-kasing usa ka semana na siging istorya ang pulong sa Ginoo sa akong sulod. Og gikuha nako ang tulo ka importante kaayo nga butang nga naisgutan sa John chapter 3 verse 16 to 18. Number 1 nga butang gisgutan sa Ginoo diri is giver. Giver. Ang ikaduha is the gift. Ang ikatulo is the challenge. So, iskutan nato ni tonight because dili kalimod nga usahay makalimuta sa butang, pinaka-importanting butang nga nahatag sa Diyos na to. So, as reminder, pahinumdom, sigig pahinumdom, ang pulong sa Ginoo, pirming pahinumdom na to, sa butang nga importante kayo atubangan sa Ginoo. Tungod kay dili lang tamahimong malipayon sa December kundi all through sa atong kinabuhi tungod kay nakadawat ta kung nadawat nimo ang the greatest gift of God sa imong kinabuhi. So isgutan ako number 1. Ang atong Diyos, ingon ang Bible, for God so loved the world that He gave. Ang tanan gave. Kano sa manang gave? G-A-V-E. Past tense. Naghatag na. Ang Diyos naghatag. So, ang atong Diyos, usa ka Diyos nga giver. Ang tanan mo giver. Naka-experience ba ka sa imong kinabuhi nga nahimo kang nakahatag? I know nga matagusan na to, nakasinati, bata, batanon, hamtong, naay kwarta, walay kwarta, naay trabaho, walay trabaho. Nakasinati ta nga naghatag.
Wala nang takabalo siguro, nakabalo, but one way or another, na-experience ta aning paghatag. Because our God is a giver, kita mo makatawan, nakakaton po ta, nature, napoy nature na to, nga manggihatagon. So, tuguti ko, what usually, unsa man kasagara, nga mahatag nato, sa man kasagara, mahatag sa tao, ngadto sa iyang isig katao, ngadto sa iyang loved ones, ngadto sa uban, unsay kasagara mahatag sa tao. Una siguro, makata siyang pabor sa usa ka tawo. Doon ay bakating trabaho niya, siya ay nagiya nga maka-apply. So nakahatag siyang pabor sa usa ka tawo. Siguro nakahatag siya og pag-save sa usa ka tawo. No? Na-save niya ang kinabuhi. Murag nitahan siya siyang kinabuhi para ma-save. Atong SEA Games, nakadungog mo atong balita, nga Indonesian nga surfer, nga hapit malumos, gisave siya sa Filipino surfer. So nahimong kanabang nabaniog, nabantog ang maong athlete tungod kay nagpasalamat ang Indonesian president ang ilang surfer giluwas. So nakahatag siya sa halos ang iyang life iyang gitahan para ma-save ang maong surfer. Dayon, ang uban makahatag og dugo para i-donate, no? Or kinahanglan og dugo, hatag og dugo. No, one way or another, nakahimo ta pag-experience o paghatag, nakahatag og kwarta. Kasagara gyud makahatag og panalapi. Kasagara pod kung wala po'y kwarta, makahatag og tag time. For example, na ay amutay dahil wala kay ikaamot. Ako lang panahon akong ihatag. Akong kusog, akong ihatag. So, one way or another, we experience nga himutang giver. Pero akong nakita nga sa mga tao na ay mga motibo lahi-lahi sa paghatag. Ay mga motive. Usa sa mga motibo nakita nako nga obligado nga mohatag. Obligado man yun ko. Gi-require man yun na nga muhatag may panahon. Gi-require yun na nga muhatag may kwarta. Obligado or obligasyon ang paghatag. Kadua, kita nako nga na naghatag tungod kay na siya'y kwarta. Napoy naghatag tungod kay nag-expect siya nga dunay mabalik niya. Mabalik niya nga kwarta or pabor. Napoy uban nga naghatag tungod kay for a cause. Nakatag siya kay tungod kay dunay kanang angayan tabangan. Ang uban pod nakahatag kay gipulan sa siging nangayo. Gipulan na ba? Imo na na. Kay sige ma, nindot lagi kay mo sapatos no. Kada kita pod nindot kay mo sapatos ba. Pwede ba nang pangayoon? Mura na kagipulan na ba siya? Imo na lang ni sapatos nakahatag tuod pero mura gigipulan ba. Then last akong una nga nay gahatag kay na-scam siya ba. Na ba diri? Na-scam. Nakahatag na-scam. Dagdag na biktima sa scam. Nakahatag na-scam di ay. Pero maingon ko sa imo karong gabi una, kita naka-experience ta. Kaya nga ato di ay creator. Ang Diyos di ay nga nagbuhat sa langit o sa yuta is a giver God. Usa siya ka Diyos nga manggihatagon. The creator of the universe, kanang nagtag-iya sa tanang butang nga atong gipahimusan sa kalibutan, usa ka Diyos nga manghahatag. Nag-ingon sa Psalms 89 verse 11. Psalms 89 verse 11. The heavens are yours, the earth is yours, everything in the world is yours. Kining kalibutan imo, tanan nga nas kalibutan imo, ang tanan gibuhat imo. Okay, tanaw nato karon ang iya kung iya baning gihatag sa toa. Ikaduha nga verse gusto na kong madunggan niyo is John chapter 1 verse 3. Nag-ingon po, God created everything through Him. Nag-iskot siya about Jesus. Tanang butang nga gibuhat diri sa kalibutan is because of Jesus, through Him. And nothing was created except through Him. Ang atong Diyos nga nagbuhat sa tibok universo, naghatag nato niining kalibutan Earth, planet Earth, para mapuy-an sa tao.
Sa siyensya na diskubre nga dunay 12 planets, pila ka planeta? Mga estudyante, ma'am? 9. 8 na lang daw. Asa namang isa? Na-face out. Ah? Pluto ko no, layo na ko no kayo. Among the, ibutang natog 9 planets. Among the 9 planets, only Earth is habitable. Mapuy-an. Og ang Diyos nagbutang nato nining kalibutan. God gave us this earth to live. God is a giver. Amen? Gibuhat niya, iyang gihatag ang kalibutan para sa tao. Puloy-anan sa tao. Ang Diyos nagpuyo sa langit, gihatag niya ang earth para sa mga tao. Sa diyan gibutang na iyang tao, wala mohunong ang Diyos og hatag. Aron ang tao mabuhi, naghatag siyag tanom, naghatag siyag mananap, naghatag siyag isda, naghatag siyag langgam, tanan nga makaon, plants, sa fruits, para masustain ang tao diri sa kalibutan. Natingala ba ka, since creation, wala mahurot ang saging, wala mahurot ang isda, wala mahurot ang baboy, wala mahurot ang kanding, because God has His own way sa pag-produce para ang tao mabuhi o masustain sa kalibutan. Wala ba ka matingala nga daghan pa kayong bugas karon? Mais. Wala mo. Since Eden until now, buras ka gihapunta, nakakaon gihapunta. And don't you know that God gave us sunshine para the sun to sustain the living things in on earth? Naghatag siyag sun. Kung wala ang sun, patay ang living things. Patay ang isda, patay tatanan, patay ang mananap. Because sunshine, ang sun naghatag to sustain life diri sa kalibutan. Muna ang mga bata, bitaw nga bagong na tao, ipainitan yun na sila. Kuan sa adlaw kay, para dunay vitamin, taman alas 8 sa buntag. God is a giver God. Di lang ka na. Naghatag siya sa moon, ang stars paggabi para ang tao maka-enjoy sa pagtanaw sa ibabaw. And God gave us air to breathe. Tanang buhi nga niya, buhi tanom, buhi nga mananap, nagaginhawa na. Kabalo ba ka nga ang tanom mo ginawa? O ang ginawa sa tanom mo'y ato ang oxygen, mo'y atong gasustain sa tuwa. O sa diyang mo exhale ta, giginawa ang carbon dioxide sa plants. Oh, bright kaya itong Diyos. Exoon, palakpakan na to ang Diyos, anak. Ingon, anak, ang atong Diyos, wala ta gibutang sa planet Earth, gipasagdan lang ta, kayod lang mo diya. Nagbutang siyang tanom, igo lang ta magtanom. Then ang tanom, di ganit ta mo bisita o sa biro gatubo, ang lubi, siging pamunga, wag gani na to na duawa. Ang atong Diyos, igsoon, kung mamalandong lang bitaw ta, tanan nga niya atong mahikap, tanan na itong makita, walay ato. God owns everything. Usay, masipyat lang daw ba? Ako maning balay. Sipyat magiging nato na itong mga babaw. Usay, ako manang yuta. Ako manang plantasyon. But the word of God says, God owns everything here on earth. Salamat kagipiyalan ta sa Diyos. Salamat sa pagabuutan sa Diyos. Bisag tulibagbag ang tao gisuplayan sa Diyos. Wala mahutdi o ginhawa, wala mahutdi o air ang kalibutan para makaginhawa ta. Even mga igsoon ko diya sa Ginoo, mga anak nga ninggawa sa tiyan sa atong mga mama, hinatag na sa Diyos. Ingon ang Bible sa Psalms 127, children are gift from God. Dili ka makabuot ng mga anak ko laki, mga anak ko bayi, mga anak ko siyam. Hinatag sa Diyos ang tanan. Oh, God is a giver God. Then sa James chapter 1 verse 7, nag-ingon ang pulong sa Ginoo. James chapter 1 verse 17. James 1:17. Whatever is good, tanan basa. And perfect is a gift coming down from God our Father. Padayon,
Who? Alhay dayang version, ani? Every good, sige tanan. Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadow. Haha, dili mausab. Unsa na lang may unang Diyos, bisag unsaog dala, wa gihapon matuto, di na lang ko maghatag og hangin. Usa ka minuto. Saka no? Ay, di na ko pasubangon ang adlaw. Pero grabe. Sa dang gideklarar sa Diyos, manang adlaw, manang mananap, wala na, di na madilit, di na mausab, for God doesn't change. No shadow of shifting. Dili siya mausab. Dili para sa tao mag-usab-usab. Karon may ngog adto, dahil di mo adto na usab. Na usab-usab gyud ang una-una sa tao para tangod Dios. Ingon ang Bible, tanang maayo og hingpit nga gasa asa gikan sa Dios. Nakadawat na ba ka? Sa tupa kung dili maayo mga butang usay tinuyuan na to, nakadawat tag di maayo. Usahay pod na ay mo abot atong di maayo tungod kay tagaan tag leksyon sa Ginoo. But ingon ang Dios, all good and perfect gifts comes from God from above. Salamat sa Ginoo, recipienta sa pagka-giver sa atong Diyos. Palakpakan na po nato kutro ang Ginoo. Hallelujah. Now balik na sa John 3:16. Doon na kaayo'y dako, kaayong impact diya sa pagka-giver sa Ginoo. Because ang iyang tao nga gibutang sa kalibutan, doon ay sad story sa Bible. Ang iyang binuhat, ngayang gibuhat sama sa iyang dagway, nakingon ang Bible, mi disobey niya. Gihatagan tanan na, wala gay maghago, naana din na, igo na lang mo pitas, igo na lang mo kaon, di maghago, dili magdaro, kuha na lang, ni disobey pa gyud. Usa kay buhatin sa ginikanan, no? Ato nang gisuplayan atong anak, dayon ding isobey pa gyud. Ang gibati sa Ginoo, para natong ginikanan. Pero grabe, ang nahitabo sa tao at tubangan sa Diyos is a sad story sa tao nga nahitabo. Because si Adan nakasala at tubangan sa Diyos. Si Adan atong unang ginikanan, ni disobey sa Diyos. O kabalo ba ka sa gisulti sa Bible? Because Adam disobeyed God. Sa Romans chapter 3 verse 23, all have sinned. Tungod sa sala ni Adan, ang tanan natakdan sa sala. All have sinned. Then Romans 6:23, ang silot sa sala. The wages of sin is death. Apan salamat sa sunod nga verse, the gift of God is eternal life through Jesus Christ. Look at here, example. Ang makasusubo nga hisugilanon sa tao. Nga tungod sa sala ni Adan, nga nagingon ang Biblia, tungod sa sala ni Adan, ingon ang Romans 5:12, sin entered the world. When Adam sinned, sin entered the world. Kinsay nas kalibutan? Tawo. Ang tanang mingon, tawo. Ang tanang tao nakasala. Misulod ang sala sa kalibutan. Ang sala ni Adan, misulod sa kalibutan. Misulod. And Adam's sin brought death. Ang sala nga nahimo ni Adan, nagdala og sala og kamatayon. So death is spread to everyone. For everyone sin. Nangatakdan ta. Sama sa kanang, kung sa ngalani, kanabang sakit bitaw nga manakod. Natakdan ta. Ang natakod pagyud nato, kuan pagyud kaayo. It's walay makahimo og tambal ani. Walay solusyon ang tao. Because na-pronounce sa Dios nga sa dang disobey si Adam, moabot yun ang kamatayon. Di na ma-erase sa Ginoo. So imagine ka, ang binuhat sa Diyos, ang sad story sa tao, ang palangga kayo sa Diyos nga tao, the masterpiece of God.
nga mo ikaw ug ako. Tungod sa sala, na-open ang trabaho sa yawa sa tao. Wala na'y proteksyon ang tao because of sin. So, sa'y natabo sa tao. Tungod kay patay siya, patay na. Ang patay sa tao, nga iskutan sa Bible, kaya nakasala siya dan og sa iba, alang sa makabalo, o alang sa nakabalo, repeat karong gabiuna. Ang namatay is ang relasyon niya sa Diyos. Because God is life. Ang tao, unsa iyang napanunod, death. So, doon na ba'y relasyon ang death o ang life? Panubag mo diha? Na ba'y relasyon ang patay o ang buhi? Mo istorya bang patay sa buhi? Walay relasyon. Munang ang tao, because ang sala, nakapatay sa relasyon sa Diyos o sa tao, munang ang tao nangitag laing karelasyon. Unsa ni tabo? Kinabuhi sa tao guba. Sakit misulod. Broken relationship, broken lives. Daghang kaayong mga tao, ang guba ang kinabuhi, guba ang utok, guba ang kasing-kasing because naputol siya gikan sa kinabuhi. Kabalo ba kay Igsoon? It hurts. Sakit sa Diyos nga nag-create sa tao. Sa Diyos nga amahan nga nagtanaw sa tao, ang kahimtang sa tao. The first murder in the Bible, gipatay ni Cain iyang igsuon nga si Abel. Dito nagsugod, nagkaguliyang, ang tao nagkaguliyang, hangtod may kuyanap ang kadautan sa tao. Dili na siguro ang nagtanaw ang Ginoo, naluoy siya kayo na to. Naluoy kayo siya sa kahimtang sa tao. Since creation, yun siya akong solusyonan eh. Bibiro niya solusyon. Yun siya akong wasauto ng tao. Akong lunupan, paghuman, nagyapon ng sala. Yun siya sunugon ako, nagyapon ng sala. And John 3:16 came to the heart of God. For God so loved the world, He gave. Dili kalimod sa Diyos. Dili ika-deny sa Diyos ang iyang kinaiya. He is a God of love. He is love. Di lang siya giver. He is love. Muna yun ang Biblia. For God so loved. Ang tanaming og so love. Superlative. Kirting habuga. Kung mahimo dito mo gamit anang I love you so much. Kinuura siguro maka-express anak nga nabuhat niya. Siya, this is how God loved the world. Mauni ang paagi tungod sa kahimtang sa tao. The only solution of God is to give someone a solution sa death sa tao. Ang solution sa Diyos, walay lain, is to give. Muhatag yun siya. Yes, nakahatag natin siyang pagkaon. But the most important sa atoa, ang pinaka-importante nga angay sa Diyos hatagan is ang kamatayon nga napanunod sa tao. Importanteng makabaton siya ng pinaka-importante nga ang Diyos ray makahatag. So ikaduha, igsoon, God gave His greatest gift to man. Number 2 is gift. The giver and the gift. Kitang mga tao, yes, we experience giving, pero ingon ko sa ganina, usay atong mga motibo, sukwahi sa atong gibuhat. But ang Diyos, ang motibo niya sa paghatag is out of love. Naluoy siya nato. Kabalo ba ka nga gikaluyan ka sa Ginoo? Ako kabalo gyud ko. Personally, I know, gikaluyan ko sa Dios sa akong sitwasyon. Nakita niya ang daog-daog sa yawa sa akong kinabuhi. Ang Dios nangita, naglantaw siya sa tanang tao. Kita niya giunsa pagdamage sa yawa sa kalibutan ang tao. Ug walay nang bugtong solusyon nga iyahang is to give that greatest gift. Kauban niya pirmi. He gave His only begotten Son. Ang begotten di ay igsoon, papa ug anak nga lalaki nga relasyon. Suod kaayong nga relasyon.
Wala niya ihikaw. The only solution sa kamatayon sa tao nga napanunod niya kang Adan, the only solution is to give the gift, greatest gift nga mao ang life sa iyahang anak. Only God has the life. Ang Diyos ra mo'y nakabaton sa kinabuhi. Kung wala ang Diyos, kung wala mo hatag solusyon ang Diyos, unsa ka ang tao? Unsa ka tatanan no? Unsa ka tatanan no? Ang Diyos naghatag nagbalaod, pero wala gyapon magsilbi ang balaod. Ang tao mo reject gyapon. But salamat sa Diyos. God gave us the greatest gift in the person of Jesus Christ. Atong palakpakan si Jesus Christ, the greatest gift. Hatagan na ito, kusog nga palakpak si Jesus! Oh God, thank you kayo. Siguro nagsabot-sabot sila dito sa langit. Nak, kita ka sa mga tao, nak, luoy na kayo. Luoy kayo, gibinuang nga siya, nak. Sa may tumahi mo, ang solusyon, naragyod lang to. Siya, nga unsa mo na imong gusto pa, ikaw rin solusyon. Kinahanglan mo na ogyo ka dito. Imong tubso na sila. Imong i-share imong life nila. Siguro ang desisyon is, igsoon, na-move ang Diyos sa gugma sa mga tao. Pila ka bilyon nga tao sa kalibutan. Pila to ka bilyon? 77 billion. Sa Pilipinas, 107 million. Karon lang census 2019. Unsa pa kato mga nangaging mga tuig, pila ka souls, pila ka ang naimpas nga kalag. So willingly ang anak sa manaog ko pa. The only way nga matubos ang tao ma-redeem sa ilang kahimtang, makabaton sila life sa imuha pinaagi nako. So God gave. Munang dunay Christmas, dunay December, dunay na tao sa pasungan. Pinaagi sa gigamit niya nga si Mary, migawa si Jesus diri sa kalibutan. To kay duna siya mission to save mankind. Kinsa ning greatest gift sa Dios? Kinsa man ni si Jesus Christ? Duna siya declaration kung kinsa siya. Nag-declare siya 7 ka declaration kung kinsa siya. Listen, igsoon, kung nakabaton ka ni Jesus, ingon ani ang life nga imong kinabuhion because mauni siya, ingon siya. Ingon siya sa John chapter 14:6, I am the way, the truth, and the life. Insya, ako nga mo kanaog, ako nga greatest gift sa akong amahan sa inyo. Ako ang way. Ako ang way, ako ang truth. Kung nangita mo kamaturan, I am the truth, the way, the truth, and the life. Ako ang kinabuhi. Ang Happy Church, walay kinabuhi kung wala si Jesus. Amen. Ang matag grupo kung walay Jesus, yan wala, patay. So, si Jesus, I am the way, the truth, and the life. Nagsulti pa siya, John chapter 10, verse 11, I am the good shepherd. Ako ang maayong magbalantay. Kung wala di ay si Jesus atong kinabuhi, wala tay magbalantay sa mata sa karnero nga nagkatibulaag. Bisag asa lang kaon, bisag asa lang sibsib, bisag di na makaayos ato ang atong gidawat sa atong kinabuhi. But ingon si Jesus, I am the good shepherd. Munang diha sa Psalms 23, memorize na sa high school pa. Nag-memorize na sa high school pa, memorize ako ni sa high school. The Lord is my shepherd, I shall not want. He maketh me to lie down at green pastures. Mauna ang persona ni Jesus. Sa John chapter 10 verse 9, I am the door. Kung nakabaton ka, sa greatest gift, tingnan si Jesus, ako ang pultahan. Opportunities na anak ko. Hello? Nangita kag asawa, nakita kag trabaho, I am the door. John chapter 6 verse 35, I am the bread of life. Ang tanan mingong, I am the bread of life. Unsa man ang bread? Unsa may mahimo sa bread? Maka-sustain sa atong lawas.
Pero kani nga bread, gigiskutan sa Biblia, ni Jesus, dili ni pagkaon nga magaling sa atong intestine, dahil atong ipupo, dili. Bread comes, ingon siya, I am the bread that comes from heaven. Gikan ko sa langit, ako ang tinapay. Buot pa sabot, sa dihang makabaton kanya, maligon imong kinabuhi, sa dihang makagrelasyon kaniya. He is the bread of life. Ingon si Jesus, I'm the manna that came from heaven. Kamu nangaon mo to yung ang mga Israelites sa una, ang ilang giapas, makakaon. Pero ingon si Jesus, I am the true bread of life. Bisan pag naan nimo ang tanan, kung wala si Jesus, dili ka busog. John chapter 8 verse 12, I am the light of the world. Ingon si Jesus, I am the light of the world. Si bisan kinsa nga mo follow nako, di na makinabuhi sa kangit-ngit. Ang musugot nako, landag kayang dalan. Ang iyang future, perti kayong, kuan kayo, kanang bright kayang future. Kay dalon na ako siya sa insakto. Ang mo follow sa light, will never experience darkness. Usa ding darkness. Di ta ka-experience og sala, di ta ka-experience kanang makuha na atong kinabuhi, kay si Jesus is the true light sa atong kinabuhi. John chapter 15 verse 1, ingon si Jesus, I am the vine. Ako ang punuan. Ikaw kinsa man ka? Ako kita ang sanga. Sa to pa kung nasumpay ta pirmi ni Jesus. Ingon siya, kung pirmi mong na-connect sa vine, makabunga mo. Mugawas akong kinaiya sa inyo. Si Jesus is the only hope sa tao. Munang king said, last verse, John 11:25, ingon si Jesus, I am the resurrection and the life. Munang siya namatay si Lazaro. Mingon din si Martha kang Jesus, Lord, kung diri pa ka, best friend ni mo si Lazaro. Dili unta ni si Lazaro mamatay. Pero yung sa sulti ni Jesus, Martha, mutuo ba ka nga bisag, mutuo ba ka nga akong pagabanaw kung kinabuhi? Si bisan kinsang mutuo bisag mamatay mabuhi, ug ang buhi dili na mamatay. Ingon na si Martha, Lord, nituo ko Lord nga mabanhaw sa resurrection. Pero ingon si Jesus, now na ang tanang mutuo mabuhi. Igsoon, did you receive the greatest gift sa imong life? Nadawat ba nimo ang gasa sa amahan sa imong kinabuhi? Gidawat ba nimo kauban ang gugma? Nakasabot ba ka nga kanang gift sa Dios gihatag tungod kay gigugma kaniya? Daghan mangog kaayong nakadawat sa gasa. Example lang, natay mga madawat nga gasa. Kanang na atoy padapulin na oy. Manay lami. Di ko ganahan anak. Kaning greatest gift nga nadawat nato sa diyang gidawat nato sa number 3 nga gusto na kong ipaabot sa ato is the challenge sa atong pagdawat ni Jesus as the greatest gift of God sa atong kinabuhi. He is the giver, He gives the gift, and the challenge is now on us. Kita. Nagingon ang Bible, whoever believes in Him, whoever believes, John chapter 3 verse 16, 17, whoever, walay isa pa yan, unsay kahimtang nimo, unsay nahitabo nimo, unsa kakabagdoy, unsa kakadautan, unsa ang imong kinabuhi, whoever believes, present tense. Dili believe, past believes, present tense. Si bisan kinsang mituo nako karon, mutuo nako ugma, mutuo nako ugma, mutuo nako ugma, will not perish but have everlasting life. Ang pagtuo importante. Listen igsoon, daghang kayong mituo 1900, daghang mituo 2015, karon asa naman sila? Ang pagtuo must be present.
Karon imong pagtuo, napungting kang Jesus. Imong pagtuo nga siya ang door, the way, the truth, and the life. Imong pagtuo nga siya imong hope. Karon imong pagtuo nga siya imong Savior. Imong pagtuo buhi. Kay daghang misugod sa pagtuo, may undang sa unbelief. Munang ang pagtuo diri is present. Whoever believes. Kung ang tanang tao nga nakadawat kang Kristo sa atong pagkahimong panagtigom, ambot lang kung asa ipamitay na siguro ang uban. Di na ta masulod. But many people stop believing in Jesus. Congratulations nimo kay naa ka diha. Congratulations nimo. Inay mo tapad, congratulations nimo. Napadayon pagtuo. Ignadayon siya tapikat. Napadayon pagtuo, padayon pagtuo, padayon pagtuo. Ayaw anang pultahan nga sirable. Sirable. Ganahan mo simba siya, ganahan. O di ganahan, sira. Kabalo ba ka? Ang atong nadawat nga gasa is by faith. Believe is faith. Kabalo ba ka? Nga nag-ingon ang Bible, Romans 14:17, faith comes from hearing and hearing by the word of God. The gospel of Christ. Muna hinungdan nga nagingon ang Bible, ayaw mog undang og tigom because faith comes. Tanan mo sulti, hearing. Pagkakusog pagyod, hearing. The word of God. Maurag yun di ay na. Sa to pa kung mo diskanso ka, mo pahulay ka, sa pawan kag unbelief. Magsalig na kas mong kaugalingon, ay na ako'y kwarta, na akay kay ka. But kabalo ba kang believing is trusting? Ang pagtuo mo, ang pagsalig. Ang pagtuo mo, ang pagbarog. Dili lang, di ay tamo mo believe, but to stand on whom we believe. Kinahanglan mo barog ta. Barugan na to ang atong gituuhan. Ako nagsugod kog tuo 1983 until now I stand on believing. Ang uban nagsugod ni undang usara ka tuig, usara ka semana, usara ka ang uban ganining dawat pagkawalan wala. Murag wala lang nakadawat. Naabay mga taong nakadawat, murag ipadaplin lang ang gasa. But kabalo ba kaigsoon ang challenge na to is to treasure the greatest gift of God. Daghang kay mga tao nga dili nila ibaylo ang gasa nga ilang nadawat. Dili ibaylo si Jesus sa bisan unsa. Bis kabalo sila unsa ang ka-precious, unsa ang value nga gihatag sa amahan nato. Gihatag niya ang bugtong anak. Igsoon ko diya sa Ginoo, ang challenge na to is don't stop believing. Don't stop asking. Sana prayer me last Saturday, please, ayaw ninyo taken for granted ang prayer. Every Saturday we have prayer. 5 to 6, 6 to 7, 7 to 8, 8 to 9. Kabalo kong ingon sa Ginoo, prophetic ingon siya, keep on asking for I'm pirmi kong nagtubag. Patayog ampo, kaya kang tubag, ampo, kaya kang tubag, ampo, kaya kang tubag. Mauna nasumpay atong relasyon. Mauna natagkos atong relasyon sa Diyos. Kanang atong prayer, kanang atong simba, kanang atong devotional, mauna ang nagpabili nato sa pagtuo. Bitaw ana, bira ana, biya diha. Talagsara na buhata. Imong relasyon sa Ginoo, akong ikumparar og abli sira. Because ang Biblia nagingon, those who believe, continue in believing. Bisag unsay netabo sa imong kinabuhi, basta nagpadayon ka sa pagtuo, unsa man imong kahimtang, iangat ka sa Dios. Unsa man imong agagian, unsa man kangilad ang imong batasan, unsa man kagamaot ang imong naagian nga bisyo, God can change you. Keep on believing, keep on hoping, because the greatest gift is the only solution nga ang tao mausab. Ang tao maluwas sa kapobrehon, maluwas sa sala, maluwas sa tanang buhat sa yawa. Only solution is Jesus.
If you have Jesus, you have all the treasure on earth. Kapatong kang Jesus, igsoon. Bisag wa kay pinaskuhan. Maglingkod kang malipayon. Maglingkod kang kontento. Because you put your hope, surrender imong life. Lord, kung wala, kauna-una ko sa una ba? Sa Pasko, umabot ang December, wala pa ko'y Ginoo sa una. Puro decorate akong balay. November pag gani, palit na ko series, palit na ko decoration para feeling lipay kay among balay. Manugtog ko mga kanta sa Christmas para feeling nindot na kayo ang among kinabuhi. Pero sige na, mig-away. Magmingaw din mag-adlaw og di mag-away. Magmingaw din ang adlaw kung di mabalaka, mahadlok tanang buhat sa yawa. Pagkaungan sa December, feeling na ko partinag yung luya. Wala na lights, wala na decoration, wala na po tanan. But God gave a new meaning sa akong kinabuhi because of the greatest gift nga akong nadunggan, which is the person of Jesus Christ. Kabalo bitaw mo igsoon, murag dili lang December sa ako akaron. Because I experienced from January to the end of 2019 sa relasyon ako sa Ginoo. Naghatag kusog, naghatag og gugma, naghatag og assurance, naghatag og katagbawan, name it all nga di mahatag sa tao, nahatag sa Dios. And I'm here to tell you, sa last verse na ingon siya, 1 John chapter 5 verse 11, 12 to 13. Kung imo bitawng gihimong gamay ang gasa sa Dios sa imo ha. Gihimo lang nimong ordinary si Jesus sa imong kinabuhi. Ako mong sultihan karon. Jesus is not an ordinary thing na madawat sa tao. Jesus is my song. Jesus is my purpose. Jesus is my strength. Jesus is all. I know daghang kay nato ingon ani. Himuon nato siyang tanan sa atong kinabuhi. Walay makulang nato. And this is what God has testified. 1 John chapter 5 verse 11-13. Mao ni ang testimonyo sa Amahan. He has given us eternal life. Good news mga nakadawat og gasa. Nakadawat mo og eternal life. Good news! Ang sulod sa package, eternal life. But pasabot og eternal life, nagsugod karon og muin sa walay katapusan. He has given us eternal life, and this life is in His Son. Naani kan Jesus kaniya kinabuhi. Whoever has the Son has life. Whoever does not have God's Son does not have life. And I have written this to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know you have eternal life. Dili ka ordinaryo igsoon. You have eternal life. Amen? Congratulations. You have eternal life. Ningon ang Amahan, gusto kong mo testimonyo ninyo, kamo nga gitresyo ninyo akong anak. Wa ninyo ibaylo sa kalisod, wa ninyo ibaylo sa temptasyon. Nagpadayon mo tuo sa akong anak. Kamo, kinsaman ka. Wala nimo gibaylo sa mga butang sa kalibutan. Ikaw o kinsaman ka, ingon ang Ginoo, I testify you, nakabaton kag eternal life. Nakabaton kag eternal life, o kanang eternal life nga nanimo is my son. My son, my greatest gift to you is my son. Palakpakan na to, kusog ang Ginoo. Just watch the movie. Mag-watch ang video gamay.
Bulahan kay ta. Na nakahibalo ta. Daghan pa kay mga tao sa kalibutan. Wa sa kabalo nga padulong sila sa eternal death. Wa sa kabalo nga gibayaran sila, dunay gihatag para makabatong sila kinabuhi. O kita gamiton ta sa Ginoo para makabalo ang uban. Ug magpagamit ta kay nakabaton ta ani nga gasa. Let's share. Christmas is sharing. Atong i-share ang gasa sa Dios ngadto sa uban. Daghan pa kay nagsakay sa train, bot pasabot journey sa kalibutan. Wa gani kay balo, ganun ay usa nga gihatag sa amahan. Greatest gift si bisan kinsang mutuog mudawat niini. Dili malaglag kundi makabaton sa kinabuhing walay katapusan. Pagamit ay igsoon. Kung dunay manaygon, i-offer na to ang gasa sa Dios. Wa sa kalibutan. Dunay kinabuhi nagibugti sa ilang kaluwasan. Ug kita bulahan kay ta na nakadawatan niini. Ug para nato dili na lang ni tama nato kun dili share nato sa uban. Let's make this season jolly. So make this season jolly. Pinagi sa uban makadawat sa gasa sa Dios nga mao si Jesus, the light, the life, and the truth. Anindog ta maigsoon. Alang kanimo nga nakadawat, treasure the gift. Kay kung mawala na nimo, wala tanan. Wala tanan. Ang promise sa Ginoo sa imo ma-forfeit because of unbelief. Padayon sa pagtuo, padayon sa pagtuo. Padayon sa pagsimba, padayon sa pagkasuod sa imong relasyon sa Dios pinagi ni Jesus. Himuha siyang sentro sa imong kinabuhi. Dili ang imong trabaho, imong negosyo, imong pamilya. Himuha siyang number one. Because God chose you to be His number one. Her number one. Number one katubangan sa Ginoo. And let's worship God tonight. Sabtang mahimo nato ni siyang pahinumdom. Unsa ka higugmata sa Dios. Nagipangita ta niya, dili aksidente na invite ka, nakaanhi ka. Ayaw gyud nagibaylo kaning butang nga importante sa Dios nga iyang gihatag sa imuha. Ang worship ka kung kainin o kalingkod ng mapagkunanin sa iyong relasyon sa Diyos. Let's sing the song. So good.
your love for me. You have been so, so good to me. When I felt no worth, you paid it all for me. Thank you, Lord. You have been so, so kind to me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, lives in 99. I couldn't earn it, I don't deserve it, still you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Salamat, Lord. We worship you, Lord. We worship you. No shadow you won't light up, mountains you won't climb up, coming after me. There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. No shadow you won't light up, mountains you won't climb up, coming after me. Lord, There's no wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. No shadow you won't light up, mountains you won't climb up, coming after me. No wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. Sing it again. No shadow you won't light up, mountains you won't climb up, coming after me. No wall you won't kick down, lie you won't tear down, coming after me. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Oh, it chases me down, fights till I'm found, lives in 99. I couldn't earn it, and I don't deserve it, still you give yourself away. Oh, the overwhelming, never-ending, reckless love of God. Hallelujah, Lord. Oh, wala ikaw, Lord, ikaw bayad sa imong gasa, Lord. May kaswerte every day. Magkinabuhi para kanimo, Lord. Kinabuhi nga gusto nimong maayos. Gusto nimo ming padalanginan, usbon, ayohon. Tagapaglaom. Kabaton, ug tinuod sa mong kinabuhi. Thank you for loving us so much, God. Ang magidawat imong gugma, Ginoo. yes, Lord. We believe you, Lord. Yes, Lord. We believe you, we believe you, we believe you, Lord. Just receive your love tonight. Just receive the love of God tonight. Just commit your life to God tonight. Kung inana ka kay gugma sa Diyos, igsoon. Response sa iyang gugma. Follow Him. Obey Him.
Himo siyang pinaka-importante sa imong kinabuhi. Because gihimo ka sa Diyos, pinaka-importante sa iya. You are God's masterpiece. You are the apple of God's eye. He loves you so much. Lord. You are not an accident in the sight of God. Yes, Lord. You are loved by God. Siya salamat ka, Lord, sa pagpahinom-dum mo na mo. Na di lang may makaselebrate sa imong gugma sa bulan sa December, but always be reminded ang among kinabuhi. Nga karon nga nakabaton minimo, Ginoo. Apart from you, Lord, we are nothing. Yes, oh God. Diha lang nimo ang kinabuhi. Diha lang nimo ang pagkabanhaw. Naani mo ang tanan. And we believe you. And we honor you. And we worship you. Thank you, God, for giving your only begotten Son. Salamat. We adore you. At nga tagang kusog nga palagpat ang Diyos.